Usa sa mga gihingusgang produkto nga mapalit adlaw-adlaw sa buhatan sa Provincial Veterinary Office mao kining goat's milk nga produkto og garbo gikan sa lungsod sa Tagoloan. Mapalit kini gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa nasangpit nga buhatan nga makita sa dalan Luna Velez Street. Gisiguro nga ang produkto lami, limpyo, luwas ug lab-a sa kantidad nga 100 pesos matag usa ka litro. Puno kini sa sustansya sama sa gamay ra nga alpha S1, casein, protein nga essential para sa pagpahimsog, development ug repair sa panglawas, lahi-lahi nga mga proteins ug fats, dili kayo ubos sa lactose, daghan nga calcium, blood pressure friendly, maayo nga gigikanan sa key vitamins, natural nga ubos sa cholesterol ug uban pang essential minerals. Kini nga produkto gikan sa mga mag-uuma sa munisipyo sa Tagoloan kundiin gipasaligan ni Gobernador Bambi nga tabangan nga mabaligya ang ilang adlaw-adlaw nga produkto nga ang expiration sa gipasteurized nga goat's milk moabot sa 15 ka adlaw. Dugay na nga namugna ang goat's industry sa probinsya og sa pagkakaron, ang buhatan mismo sa Provet mao'y nagpasalig nga mobaligya sa abot niini. Nasuta nga matag Miyerkules makaluto og 17 ngadto 18 ka botelya sa goat's milk, samtang adlong Huwebes makaproduce og 80 paingon 90 ka botelya. Sa kinitibuk-an moabot na ngadto sa 5,040 ka botelya ang nahalin sa buhatan sugod ni adtong Mayo 15, 2020 og mikita na kini og moabot 396,000 pesos nga halin sa gatas. Kung kaniadto halos wala miabot og usa ka litro ang makuhang gatas gikan sa kanding, apan karon paspas ang produksyon niini ug ngani man pipila ang gakahutdan. Gikalipay og maayo ni Governor Bambi Imano nga milambo ang mga mag-uuma nga nagbuhi niini ug ang pagpamaligya niini dako og gikatabang kanila nga ang ilang halin makatabang usab sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya ug ang pasalig nga suportahan kanunay ang produktong lokal sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kauban si Jezreel Equation sa kamera, ako si Lambo Gio Denke, alang sa limpyong matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.